Mencho, si Albert eh. Ano, pagkagabi na makita ko. Di ako gawas sa inyong bahay, gawas o sa diha. Ang yabang ka. May tuyo. Mag-istorya ta, di ko mahimutang. Di lagi pwede. Lamat ka gabi. Makamata ng mga tao diri. Makamata sa papalis mo kaayo. Kadali ra kayo. Ugma na lang. Kauli na. Ug di karon mo gawas, batuong ko ninyong bahay, magbubot manggutan ani ron ba? Siya, siya pa kaya. Sige, sige, sige. Uy. Gawas ko. Hindi ka makabot niya. Kadali. Yano ka, uy, sa Gusto problema ko husay. nimo. Gabi, hindi ako makikihusay ka. Gusto may husay, gusto nimo. Sa husaya. Kisa timong uyab. Ay pamakak na kitaan ta mo. Saka naman ka, uy. Ay na kong ilara. Imo kong ilipat-lipat. Imo kong gitugtuyok na insulto akong pagkalalaki. Muli na imong gianhi gabi ing dako pagpanudya na ako. Uy, na aha. The first place, dili ti ka uyab. Uy, klarong uyab bata. Pling-pling rata. Unya maginana ka nako. Wa kay katungod. Ay kung istorya mo tayo lalo. Ay, lupa, ay, lupa ba itong pamasahan nila? Paano si Bosa nito Buang ka, ay kung istorya mo klaro itong relasyon ha. Ay, kung debate ha? Oo, siguro kag-atrasan di ka. Aha. Gusto ka manabla ko. Manabla ko. Uy, ay, lagi ko ginano. Oh, nga na mabukos pa man dyan ka. Kisa ng laki ha. Lagi lang. Kisa ka! Kisa! Mabusa ka din! Ayaw pa! Ayaw pa! Basagin na lang to siya pa! Basagin na lang to! Dali! Dali! Aritasun! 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 Paano mo nilawas ako pa? Masagtan di ka pa! Ano to pa? Paminawa ko! Paminawas ako pa! Ayaw pa ditso! Paminawa ko! Unsa may akong paminaw nimo? Huwag yung kamuundang na imong panlaki, imo pang gidadin sa tuwa. Huwag yung kay respitar nako. Huwag na ko'y pasensya nimo. Aron di ka mapatay. Layas na di! Layas! Paano niya ako manibanan niya? Basta mangyari pa! Di ba man na imong gusto nga huwag na'y magbuot nimo? Di ko gusto magkita pa nimo ding balaya. Hala! Layas! Ikaw mo'y nagdimanas ng bayan. Hala, tabangi nagpagpanghipos. Kinahanglan, inigmatan ako. Wa na siya din ha? Ato na ko pa. Si Mencho na pa? Wala pa. Ako nang giatod og taxi ganing alas 5 buntag. Sige pa, ato na ko. Good morning, Kuya. Si Ray di ay akong boyfriend. Good morning. Abi, kadito na. Ray, excuse me sa. Nasakpan si Mincho ni Papa nga may laki diha sa gawas. Gipalaya si Mincho ni Papa. Ako'y naghatod og taxi kaganihang sayo sa kadlawon. Mao ba? Ilawag ko, Kuya. Nganong imo man ang gidanang imong uyab dun, he? Wrong timing kaayo ka. Init kaayo ulo si Papa karon. Wrong timing kaayo ka. May tuyo ra ba ni Ray kang Papa, Kuya? Ayaw na karon. Delikado kaayo. May tuyo ka na ko, Abigail? Kuan pa.
Unsa? Unsa man na? Kanang nakoy kauban sa gawas pa. Ako unang pasugdan. Sige, pasudla.